Dominus mihi ador tor non tumibo. Kinsa man ang mga tahanang ang Diyos na nato. So di tayo madlok ang mga tao kay prayer tan tao. Non potis esse deuteronom winon sub spiritas. Way prinsipyo nga malungtad kundi sa kamaturan ni pasukan. Muna isa sa mga punto mga kigsunan. Si Eugene Gapo dili bunipidi nga si Ibit matubang Windel Talibong. Basle sa Eugene Gapo. May pa'y nakita sa plaza ng Ebidensya sa Miyagi. Nga matod pa nimo, pwede rasad mag-God ka na tayo ka. Sa ito pa, paling-paling pa ka. Mas mayo, nga mag-sakop ka sa Ibisibo, mag-angkon ka. Nga ako brad iwede, ako braga ng God ka na tayo. Sa imong, tubag-tubag sa kanako itong unong tinggi patrono ibigis mo nga. Sinampang ko mo ng bersyon na. Sa iyo naman luwaron. Muna nga, sakop ka ng CB gaday literal nga sobrahan na kabrayat sila. Kuha na, supak ng Biblia, supak sa Katekisim of the Catholic Church. Asa mabasa brad wedi ang Biblia, Word of God, labaw pa sa Magisterium. Nasa Katekisim of the Catholic Church, number 86. Klaro, ana? The Magisterium is not superior to the Word of God, but it is servant. Sulugoon na. So, ang pulo mo sa Diyos, labaw. Ang pangutana, nabatay makita sa Biblia from Genesis down to Revelation, di ba yung person dahil literal, God dahil literal, zero na. Wa na, gidefine as a dogma of faith. Kanang God dahil literal, formal, official doctrine, zero na mga kiksuran. Di na madahag isplikaran yung na-erase mo. Kanang bitang masayop, maningkamot ang isplikan. Erase mo naggo. Eugene Gapo, ikaw, matobang Windel Talibong, dili ka sa to pa dili ka bunipidi nga si piki ka mga Catholic defenders na makak de ka de social media nga si FB ka nya dili di ka si FB ako gibasa kana chato ni Brad John Agravio nga si FB sa Sabanga wa kay chapter nga si FB ulurom ka mga si FB ka Eugene Gapo